Mga hinigugma diyan ni Kristo. Ayan ita diri sa panahon sa Kwaresma. Panahon sa paginulsol. Panahon sa tinuod na conversion. Nindot kayo nga itong unang pagbasa. Kung naminaw mo, basahon ako gani ang opening. No? Na yung mga nindot nga butang diri nga. No? Nga angay practice on bansa yun nato sa atong kada adlaw nga kinabuhi. Ang Ginoo miingon, kung likayan ninyo ang pagdawog-dawog, ang pagtulisok, ug ang dautang pulong, ug pagkanon ninyo ang gigutom, ug atagan ang mga kabus sa ilang gikinahanglan, musidlak ang inyong kahayag diha sa kangit-ngit. Pagkanindot, yun. Pagkanindot. It's so beautiful. Mga kaigsunan diha ni Kristo, ang paginulsol sa Kwaresma naa sa mga praktikal nga butang sa atong kinabuhi. Naa sulod ka nato. Naiusa kanindot nga story sa Ebanghelyo. Ang story sa tawag. The call. The call of Levi. No? O sa kuan nato kung si Matthew man ni siya. No, I hope I still remember. Anyway, kitang tanan makarelate ta sa tawag, call. Kay naaman tay cellphone karon, no? Pwede na mo tawag sa Messenger, sa imong number, sa Viber, dagan kayo, no? Mga pumaagi sa pagtawag sa usa ka tawo sa hay gani kay FaceTime na gid o, no? Mag-video call na. Aron sigurado nga tubagon ta. Yeah? Aron sigurado nga dawaton ang tawag. Mo drive ka, mo ring ang imong cellphone, tingog na dayon. Kaon ka, mo ring ang imong cellphone, tubag nag-uptick kayo. Diba? Ilabi na kung ang atong mga minahal sa kinabuhi ang mutawag. Imong uyab, imong fiancé. Uptick kayong tubag, uy. No? Sagay gani kay tulog ka, no? Tingog ang mong cellphone, dagan-dagan yun, kasaman to, tubagon. No? The call. Kada adlaw, na sinatiyan nato kung unsay importante ang pagtubag sa usa ka tawag. Doesn't matter usahay gani, nga unknown number ang mutawag, tubagon na to, di ba? That's the call. Tungod kay, we don't know what is coming. The call. There is always something exciting pag mo ring ang imong cellphone. That's why pag ring sa imong cellphone, musigay mong mga mata. No? Ang imong heart, it beats faster. Yeah. And automatically matubag ka. Normal. Normal ka, Jo. Ang pagtubag sa tawag. Sama sa gibuhat ni Levi sa Ebanghelyo. Pagtawag ni Kristo, ingon si Kristo, "Oy Levi, come, let's go. Sunod ka na ako." Tubag sa dayon. Automatic. No? So nga na, asad di ay si Levi sa pagtawag ni Kristo. Ang Ebanghelyo nag-ingon sa iyang opisina. So daily kaayo. So si Levi nagbuhat sa iyang daily routine. No? Kay kobrador sa buhisman ni siya, tax collector, he collected taxes. Samtang nilabay si Kristo, ingon, "Levi, dali, sunod ka na ako." The call. Deha-deha. Gibiyaan niya ang tanan. Huwag misunod sa ni Kristo. Mga kaigsunan diyan ni Kristo, mga hinigugma. Importante kaayo to be alert and awake and aware every day. Ang tawag sa Ginoo, muabot ka nato bisag asa ta. Kung nag-drive ka, na ay tawag diha, uy. No? Usahay gani kay na nagnaknak sa imo. Ito gani, car window, kay mga yung pan. Di ba? Tawag. Maghatag. Sa opisina ni mo, nga hektik kaayo, nga negative kaayo, no? Muragwanay kinabuhi, gitawag ka. Aron paghatag sa kalipay. No? Sa laing tao. Gitawag ka sa pagsaksi.
bisag asa ka, bisag kinsa ka, bisag unsa ka, every day itawag ta sa Ginoo to be better witnesses, to be better Christians. Mga kaigsuunan, ang tinuod nga paghinulsol na ay bunga. Ug ang mga bunga sa paghinulsol naa sa atong mga pulong, naa sa atong mga buhat. Sama sa gibuhat ni Levi sa Ebanghelyo, unsa iyang gibuhat? Nagihikay siya. Nagpakumbira. That's it. Ang paghinulsol, naghatag ka na to generosity, pagkamangiyatagon. No? Nadi ay mga Kristiyano nga, klar na kayo nga dato, may kaya sa kinabuhi. Pero tihigod kaayo. Murag na ipadlak ang ilang wallet. Kana kinahanglan bitaw nga i-open ka adyo dugay no aron maghatag sa lasa ng inahanglan. Nagingon ang unang pagbasa, no? Simple kayo. Pakanon ninyo ang gigutom ug hatagan ang mga kabus sa ilang gikinahanglan, mosidlak ang inyong kahayag. Mga kaigsuunan, there is a light sa pagkamanghiyatagon. We become light tungod sa atong generosity. No? Lent is time for conversion. And conversion has fruits in words and in actions and in our attitudes towards others. Nagingon ang bitaw ang proverb sa Madagascar. No? The beauty of the tree is in its leaves, but the goodness of the tree is in its fruits. No? Usahay gani. Bisan gani nindut kayo, gwapo kayo sa kahoy. No? Well decorated sa iyang mga dahon. Beauty ra gyud na. Pero pag tilaw nimo sa iyang prutas, aslum man diay. You know? So true conversion is ang atong outer beauty mo synchronize sa atong inner goodness. Mga kaigsunan diha ni Kristo, Kwaresma karon. Hinumdumi ang tawag sa Ginoo. Bisag asa ta, bisag kinsa ta, bisag unsa ta. Wherever we are, whoever we are, whatever we are, gitawag ta every blessed day to be good to others always. Mga kaigsunan diha ni Kristo, when we remember the call, remember the caller. Ang atong Dios nagatag kanatog higayon aron pagbalik kaniya. Ang atong Dios naghatag kanatog higayon aron pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang atong Dios tawag kanato aron mahimutang tinuod nga saksi sa iyang gugma alang sa uban. No. Nakita unta pinaagi sa sakramento sa kumpisal, pinaagi sa pagsimba kada adlaw o kada Domingo man. No, pinaagi sa atong mga buhat sa kaluoy. Pinaagi sa atong mga sakripisyo aron paghatag og kaayuhan sa atong kaigsuunan. Mahimong true partners in the journey to Calvary. My friends, my brothers, and my sisters, the beauty of the tree is in the leaves. The goodness is in the fruits. Ipakita unta nato sa mga bunga, sa atong mga pulong, sa atong mga buhat, sa atong batasan, ang bunga sa Kwaresma. Prayer, good works, abstinence. Mahimo unta ta mga lights diya sa kangitingitan. Mahimo unta ta kaluwasan alang sa uban. Pero una, kinahanglan ang kunon nato gitapod ng inahanglan o kaluwasan gikan ni Kristo. Salvation comes to us. Salvation we give to others.